Mga mote gali mo basta nay kakita mo dakang liki unod na gajud na. Nagdisig kog lugit murag duha na sila. Hi guys. Mas ang daw nitong tanan. Diyan na permidare sa kuan nila mayor, kamutihan. Kay palit mig kamuti. Dai ko basa dia, kakita ko kubasa na. Nah, kubasa. Kani kamuti ana dani nang wa pa. Garabi bilib juga ko nimo mga muti nang. Kay arang agad kuhang unod. Maju reji kuno ri kuhang rin kanang nay liki nganing ugdu. Kaya dagdag nang unod. Kamuti. Kuha lagi naputuda ito. Be, tama ko pangoy-koy. Danay kuha. Dagko ra ba ay? Ay! Danay kuha ay dagko. Kakuha na. Grabe, bilib ko nimo nang kay ang dali aja kakuha kamuti. Mayro pangamuti ko lang dun. Ngeta ko bari kakita aja ko darig. Dakang liki. Iyo man lubang na rin. Di asako. Wala na sako. Ngeta ko lubang kay mo apay ko pangoy-koy dari. Dato kay ara ka labo na kaadjog mga dahon. Kakita gali kog kamuti ron, swerte jud. Naku nakita ang dagang liki. Tanang day dagang liki. Ngoy ko sa ko. Kani be? Kani? Uy! Di adjud, mamords! Imbit ako dagang liki na adjud kamuti. Pero halak na mo kumurslak yan sa masamdan. Ha? Na guys, na dako dito guys kay mga mote gali mo basta nay kakita mo dakang liki unod na gajud na. Nagdisig kog lugit murag duha na sila. Kabuok. Nagtapad. Be. Mo ni kinabuhi sa mag-uuma guys. Kana unod. Lami man kinabuhi sa mag-uuma nang no. Kay makalingaw. Kakuha na ko. Gusa. Hamis pagkasad murag carrots. Dada pa na isuon na rin kada may isang punggay na lagi isuon. Basta na yung mulaki, ibaw na ka na. Pero isang tumuy. Nangunod na pag isang katay nang no. Da guys na. Kare, kamuti ni. Makalingaw dito pa mga muti. Na may lagi kinabuhi ning mag-farm nang no. Kamu nang pila mo katuig nag-farming nang. Tarawa. 1976 po kuno sila nag-farming. Hantog karon. Farming hapon. Lami lagi ning aram ka. Kakita agad ko nang. Lipay na agad ko kakita ko. Pati isa isuon. Basta ready magliki-liki mao na jud na siya unod jud. Unod jud na unod. Mao nang unay mga liki adun ninjo kuan atalik di. Di jud na angay talik din ng mga liki kay na. Kare. Ikatulo na ni. Pero hara bang ipang ulig kuan nang isang punggay kay mo unod pa man ni. Kani kay maka diri siya. Ingara di kinabuhi diri sa bukid guys. Tulo ka buok ni. Sus. Wa pa ko ning ari, nadi ko malingaw. Uy, daning duso. Kani very good. Kani guys, very good guys. Kay ning duso ra sa giza. Bisag kuha lagi kuy-kuy ning duso ra giza. Rasa ka diha Magkuha naman dyan kaglugit. Duha man din sila kabuok ng tapad.
Mo hadlak mo tayo mulugay kag lubang kay aram katalinis. Sayang ka alam ko ang kay. Nanguno dali pag isang katay ng dako. Nasamdan lang magadud siya kay na talinis maglubang. Duha di siya kabuok na duha. Agus sa gamay-gamay para alam mo nakuha pa sa gamay na ka nasamdan naman. Aglikir lagi pangitaon jud. Importante kasi ning liki jud. Mao jud ni nakalami ka ning liki jud, lami jud ning liki. Kaya na yung liki, nanaman dyan na uno jud. Lipay ko kay nakakuha na ko karang na dagkang unod. Lami lagi na res bukid. Nah. Doon sila kabuok agos sa gamay ta pero na-apil man hagkak kuha. Kuhaan naman na kay sayang pud. Di badutlan. Sayang pud ni ka bagliun. La magduot ni. Mako. Dako lagi guys na. Dako ay. Uy, unod bunga. Kakuha na ko daghan dagko ay. Sa ko? Kaning sa apil naman ni kay. Sa imo na buwan. Samdan man. Dagko na lagi ko unod dali. Ni puti nga unod, lami ni siya kay tamis ni. Kakaon ako dani. Kita magazin mo guys na. Ninduso gazid din siya guys na ninduso. Na, mako na. Taasun. Na, samdan lagi. Masandan ka sa kaila magduot nang. Ang berahon be. La magduot jud. Dah. Singutan na nagpangubkob. Lami ka do. Daghan mga hamis para bazud. Na mga hamis. Daghan na. Pure na guys na day makang liki. Unja. Nga sila magunod na alam nagigdut. Alam sa dut ba? Nas dis kinailagman. Nagpailam dis sa ka maadyo. Na mamanig na liki nganggi ko nasamtan lagi pud kay. Alam lagi na. Na lang lagiti na. Na naputod man. Op. Na. Nga na may ilamis kamuti kay. Kung na maka anak adyo, agunod muli kay adjuta. Diyan na mo gawas sa gitang unod. Kani kay maka dyan yung unura. Di samdan kay sayang. Sayang samdan. Pero masamdan dyan di aghapon. Kaya lubang talinis man. Mula guruk. Naraka dito guys, nakakita mo naraka. Bisa kukuha kay. Bisa kukuha kay dako. Lam si Zagdut ba? Ngalis kinilagman. Dara guys. Arang makua. Na. Kuha na ni siya. Karang nay gamu sa unod sa katay. Na maka kajo. Kaning batang dari. Kaasa ring ibalik ring isang punggay diha. Tabunan na siya. Kayrong mana po na mo. Salinsing pa mana. Kani tabunan ni punggay. Tabunan na, tabunan. Kay orong mo uno na putuglain. Mana ba? Ntar na ka. Ako aja ko karang na ka. Hamis. Da guys.
Kakuha dyan kung anak ko ang hamis. Hamis. Ngita pa kong lain. Lahi pa rin sa color kamuti ha. Karang naipuwa. Oh, sana, pink, kaadyo. Nalunok. Nalunok na. Lunok, siya lunok na. Tamis na ba ni siya nga ni kulura? Kaya tamis ni. Bahala na gipaningot og daghan. Basta kay nalingaw ko pangamuti. Ina ko gano'n sa magdarong ng kay mo. Sunod ko. Puhon. Si tatay lagi sa una. Kasag manan na mga kamuti. Buang dimi kamuti sa una mga bulanghoy. Mga saging. Karon si tatay ka nabuta naman. Unang tarim sila mayor mamalit. Ug kamuti. Narak ng liki. Tamis na bringan kaya nakakaan ko dyan. Agad sa pang sud, violet. Lam magad si Jagdut. Mo na makasamad-samad. Ikuha. Di man magareng. Nga na. Hindi na, lugwa na. Pink na. Pink ang color. Tamis ni siya nga kamutiha. At sarang kuha. Panaplin siya na. Pero, kuha na ganis siya. Uno na ganis katay. Kuha na dahil isang punuan. Hurot na. Katay na laman eh. Na guys na. Daganay unod. Buaw. Pag-uwan-uwan ni marje kanang mahumok jud. Dali ni ako haun. Ha? Bantek mas ila mo nang masamdan. Mao ka masamdan. Ara guys. What is say? Bukbuk. Ha? Hamis lagi. Unta. Sa masamdan man. Kay hait na paglubang. Agilam gahi. Dako man ang likin sa. Nampas kinailag-man. Uy na lagi lagi. Pero kinaan lang mag-ilagaw dahi. Nabalik ko grasiza. Tara guys dah. Aga bantas ibabaw. Dah. Nakakuha ko karang makuhay. Dah. So very big. Kaso, taas pa dito. Maka nga taas. Oo. Hala, Ngayon pa ko. Mati ano ko, ingan ang kita ng kalingaw. Hamis siguro. Ano bito? Mao siguro na yung magipangita ron. Maka nga taas. Oo. Asa ka diha. Hamis. May ara lagi ang taplin. Damdap din lagi na. Ituwangan pa karet. Ha? Ano?